kanang gidara na adyo na yung mga kauyaban. Pero ang uyab, ayaw himo ang distraction, himo ang inspirasyon. Ayaw himo ang babag. Nga, kwan, paninguha nga makalampos, mga manera kong kalipay sa ginikanan nga makalampos ang mga anak. Ya, mo po na ang labing tinuod. Kaalam nga dili makawat sa uban. Imuha na, imo antod kanusa, imuha na siya nga gamit usa ang Diyos dili unta magpatulig sa pagtubag sa paghatag panalangin katagaan kag igong kaalam, igong kahibalo nga ma-determine unsay tama, unsay maayo alam na kung kinabuhi o manatong handom ya kalipay kung kaayo ka nato kung makalampos yun ta una, kanina mga adlaw na tawhan ang tao sa kinikamalipayon nga adlaw uban sa mga minahal sa kinabuhi mga classmate, tigala, barkada nga buting pa iya usab sa mga adlaw na tawhan once again, happy birthday Mama, Papa Ano day? Suon Asa na so?